Ano yung itong isagol sa itong sisig, no? Sili, limonsito, buyas dahonan, gagmay na ko, garlic, liver spread, katong akong gihimo nga tay sa manok, daghan nga bombay, sili ay pwede po mo adan ay siling demonyo, yan. Suka o patis, nya asin, suning o butter. Kana ara atong isagol sa ato ang sisig, no. Welcome back. Karon po kabalik og luto, no, kay sige lang kog bike every week. Sige na kog bike kay pwede naman mag-bike kay nag GCQ naman mi diri sa Lapu-Lapu ug sa Cebu City. So pwede ka bike. So magluto ko karon Sabado maron diri kay para ugma musaka pud mig busay nya tara kusgan ta. Man ato ang lutoon kay ba mo sa man ni dunggan sa baboy, maskara. Magluto tag sisig ron. Ako unang steps ako sa aning pabukalan so sa nato sa ako ang kaldera. Kaya palabian liso kaya to para asin mga to bakot sarang asin lemongrass para mahumuat. Few moments later. So nibukala ni siya, no, awas na ganin indikan. So ato sa aning pabugnawon ang atong baboy. Few moments later. Sugba nami ipadong sa panit sa baboy pangubanay ang gipaon na ang atay. I-half cook lang ni ang atay. So guys, mao ni ang atay sa manok, sagol ta ni sisig. So tong ako ang buhaton ani akong butangan og gamay suka. Anong suka gamay lang suka god. Yeah. Pepper nga, ground pepper. Yeah, dugmoko na dahil nato siya. Gamit ang tinidor, pwede rin ninyo na dugmoko pidahin na niya. Liver spread. So mag-slice na tayo, no? Ito na yung slice on gagmayon og slice ang baboy nya, i-mix na to. So isagol na nato ang ang itong baboy ng sugba. Naghandaghan gid siya. Lax high blood ani. Panagsarap ito. Dayon Bombay. Nagawala tong Bombay. Mix rin natin. Okay. Lamagyan yung sili, guys, no? Ayun. Lemoncito. Kamay lang. Kamay. Mga tulok kutsara ko to. Patis. Buhayin na itong liver spread na ito nga himo. So dayon, i-mix na ito po ang atong atay nga gibuhat to ganina, no? Tayo sa manok. Kung tayo mayonnaise, pwede po mong mag-mayonnaise. Kanila sa itong gamit. I-mix na ito. Mawa ng atay
distribute siya tanan. So mo ni siya no, kayo lang ninyo dire utang tao paper. Mana ni? Oh, awa tong sisig. Sus, lami ah. No? Wa man ko sisling plate good kaha lang sa akong gamiton guys ha. Ito na yung ikuan sa kaha. Ito. Atong ikuan ang butter, no? Atong i-melt ang butter ha. Sige, ato na ibutang ri ang kuan. So sa pagbutang, na onda. So sumota. Sumot kayo. Dili nga part pwede ta magbutang og itlog. Butang na. Mga 1 minute siguro. Albot ay. Manimaho bagay ang butter. Humot siya. Mix natin gamay ha. Para ma-distribute ang butter. Ane, ready na ni guys. Ready na ni. Bahala na sa Batman ane. Parisa ni Great Horse, lamig yun, kaayo. Sige, daghang salamat. Daghang salamat sa pagtanaw. So, easy ra kayo ni ang atong sisig paghimo, no? Dali ra kaninyo ninyo makatunan. So, hawalan ninyo akong video. Napagwala yung mga video, like sa akong balbacoa. Kato, lamig po to, pero mga lagi. Dapat ta mag-balance, mag-bisikleta po ta para ang mga kolesterol maborn.